Hello mga katiits. So aniya dita diri sa atong kabukiran no. So nakita nato ning nagsinugang na bato. Muni ang ginganlan og sinugang. Nagipikas-pikas niya siya mga katiits. Now, kapikas niya, kini kapikas niya. Ang pares niya puara. So para makuha nato kung asa ang deposito niya, ato ning ihapon kung pila sila kabuok, so magsugod ta sa gamay, isa, duha, wala na siya labot, duha, kay wala na siya labot kay wala man siya napil sa design. Sa ato pa muna siya paligaw, muna siya ang papawala sa mga Pinoy. Balik ta, isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. So ang portion ana mga katiits, kung asa ang sabangan sa adlaw, dito ang sabangan. So gikan diri step ka og pito katikang paingon dito, tapos pag abot nimo mukalot ka og 3 ka metros paingon sa ilalom. So pagbati nimo nga wala kay mapanikdan sa duha pa lang ka meters ang kalawom, so ayun na, pag abot og 3 ka minuto balik ka diri, kalot ka diri sa tunga og 3 ka metros. Pagkalot nimo, kung wala kay mapatikdan nga anomalya nga signs, ang deposito ana mga katiits ana sa bato. Nasa bato ang deposit. So kung imong nagustuhan akong video, please subscribe to my Dungkans Vlog YouTube channel. Salamat!